Walay nakabot nga kasabutan ng GMA Network ug TAPE Incorporated sa mediation hearing nga gipahigayon sa kasong estafa batok sa TAPE Incorporated. Kini na ang ikaduhang mediation hearing nga gipatawag sa Quezon City Prosecutor's Office aron unta magkasabot ang GMA Network Incorporated ug TAPE Incorporated kabahin sa mga utang nga wa pa kabayri sa TAPE. Mitanyag ang TAPE nga mubayad apan wala magkasabot kung pila ang ibayad niini. Unfortunately, hindi siya sufficient for us to accept the offer of TAPE and how much they will be paying a settlement of all their liability to GMA. GMA Network is asking for a universal settlement or universal mediation on the whole collectibles of GMA on the full amount of the airtime fees na hindi na-kolekta sa TAPE Incorporated. Kaya hindi naging acceptable yung offer to settle yung subject of the case. Kaya nagkaroon ng problema sa mediation. Sa kasong estafa, naningil ang GMA Network og 37.9 million pesos sa nanag-iya sa TAPE Incorporated alang sa mga airtime fees nga wala pa marimit sa TAPE si GMA. Sa preliminary investigation, hisgutan kung makapabarug ba kini nga criminal case o kaha civil case lang. Human matapos ang mediation alang unta sa settlement, subling i-raffle ang kaso sa laing piskal nga mopahigayon sa preliminary investigation. Ang piskal na ang muhukom kung iduso ba kini sa korte.